Mga kagusok, maradyaw ng gabi sa ato Surigao no diri sa sunugan diri sa ato barangay Tap sa Paris. Dari ang GCI Surigao mga kaigsunan nag-donate diri sa barangay gym sa Top National High School mga kaigsunan. Makita nato mga kaigsunan ubay-ubay mga organisasyon ng kari diri no nangatag og mga hinabang sa sunugan mga kagusok. Dari ta man diyan opisyal sa barangay. Makita nato taga GCI. Yan GCI. Yan makita nato mga kagusok no mga relief good na pangatag. Gikan sa GCI mga kaigsunan, GCI Surigao. Yan mga kagusok, shout out sa mga viewers, mga followers. Oh. Gina, may kasulti ninyo na igo ka sa Bagyo. Bagyo sunog. Adyo ko yung pinapisa ko mga. Di, jari naka-interview ta na ako. Yan mga kagusok. Makita nato mga relief good kay kamok. Gikan sa GCI mga kaigsunan. Jari si Kagawad Palaloy. Kagusok. Yan mga kagusok, makita nato no ay mga kuwan sa barangay, mga opisyalis. Jari pa way libre na tubig, kakawaw na ko. Waya libre, waya. Way libre tubig, kaluoy na ako guys. Yan mga kagusok, shout out sa mga tanod sa mga opisyal sa barangay Top. Makita nato kung man kay kabisi. Yan mga kaigsunan. Tanod ba kami tanod? Tanod. BSWD. Tanod sa mga kaigsunan. Daghang salamat. Diri sa Top National High School. Diyan si Sekretary. Yan mga kagusok. Shout out.